Ayaw lagi sa labay ba? Ikaw ba? Ganyan ako ba? Dito ilabay oh. Ikapoy na pa kayo panilhig diri. Ako lang siling niya. Ah, lagsa na ta magkita nga na pasaway pag sa kuha. Ito ilabay pagtapos yung pangos. Ilabay to, palit sa tubo. To. Pero di manilig ko niya. Sa Ah, manilig. Kadto may yung balay hindi magani ka manilig, imo man ganing asawa pasiligon. Piansa ka. Lami nga ng tubo eh. Kamis kayo ba? Kung sige, kaon tani, wala tubig sa tuwa dyan, no? Hubas na. Ah, kada kami tinginit na daan. Nubsa naman ang ano. Luuyan na to. Bomba. Luuyan na to, no? Mga upaw pa yun. Ikaw ay upaw. Ang iyo, kasi lang, sikit ang tubo. Hindi magpaturok ng buhok. Ang isa, eh. Ilabay dito sa bangag ba oh. Ah. Na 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 ah. Tanawa ka ron. Wala ko, hindi kaglawas. Lawas ba? Kapoy na ba kay silig ka ba? Ah, ang isa, tubo ni mo na. Tama ka. Mubo na ni mo, ako taas pa, oh. Matay, paspasa ka mukha. Eh. Mupo mangina kuha. Kay kag gani ikaw mo nagputulan eh. Tigaan ko ni mugmupo, yang imuha taas kayo. Dalo kay kag tubo. Bantog na wala ang turok ng mong buhok. Paspasan ako na yung room absan ako siya. Ah. Mo ni among ginakaon sa una bata pa kami. Dito ilabay na imong buhok. Kan ba oh? Imong gipangkos ba dito ihulog sa bangag oh. Kanaw kanaw oh. Bong bangag ba bangag oh bangag. Alag sa pagod di di paspasan ako kay room absan imo. Absan mo ha. Hindi mo gay po ka na niya. Dalo kay ka. Oo na. Gumabangin ako, nung bata pa ko, 1980s. No. Muna among hilig kaulog yung tubo, pero wala itong tubo sa una, pula. Oh, pula. Kanang Ano? uhawon mo. Mo ni kono niyo, kanang uhawon mo gikan mo asa mo nangadto kan gadaro o nagkuan. Bisa ko sa kung asa mi magtrabaho, mangani mi sa basakan. Hindi among ginakaon, kita na mo ni. Muha gid mi ani. Wala ka uhaw Wala, niyo. wala mo kauhaw. Gipinsa mo ni. Wala mo yung kauhaw ni. Lami kayo. Pata ka mukha. Ayaw ilabay lagi dira lagi oh. Saan dan mo ka oy. Ihulog sa bangag sa bangag araw ba wala ka kakita ng bangag ganyan ako gasulti si mong. Dira ihulog pa oh. Wa ay na sige ka. Sige pasaway ro kay ikaw akong ihulog ya. Ah, tanawa ron, tanawa na na. Kamay nang bangag musulod ko diha. Ay abrihan na ng bangag. Ayaw lagi sige pasaway lagi. Lami kay kauno iuhaw ko. Ah, lagot ko nimo ro tanawa ka. Tanaw. Usmur pa. Kanang imong dalunggan makit-kito na ko na ro tanawa ka. Yo. Ko mo galing. Wala mo ko bangag ko. Ay suko kan. Bad nang suko. Wala mo ko suko, isura mo ko suko. Ipili na mo. Karon. Isa pa, isa pa. Di ba hulog kayo bangag ron? Ah. Tanawa lang. No, no, no. Ayaw lagi sa labay ba? Ikaw ba? Ganyan na ka ba?